1 Peter chapter 1 verse 6, and then we're going to read 1 Peter chapter 4 verse 10. Pero unhun na to ang 1 Peter 1:6. Kunana sa amen? Tanang manindog paliw para sa pagbasa pulong sa Diyos. I'm excited about the truth. Ang Diyos nihatag kanako alang kaninyo karong gabi. 1 Peter chapter 1 and verse number 6. Wherein ye greatly rejoice, though now for a season, if need be, ye are in heaviness through manifold temptations. Kana nga pulong temptations gi-translate nga mga pagsulay ug sakto gyud na. Usay sa Biblia ang pulong tempt nagpasabot tintal, pero usay nagpasabot sulay ang pag-test sa imong pagtuo. And here gi-translate nila sakto man pagsulay. Let me read it for you in Visayan. Diin niini kamo nagakalipay sa hilabihan. Bisan nga karon alang sa usa ka panahon kung kinahanglan man kamo anaa sa kasubo tungod sa mga nagkalain-lain nga matang sa mga pagsulay. Now go with me to 1 Peter chapter 4 verse 10. As every man hath received the gift, even so minister the same one to another as good stewards of the manifold grace of God. Bisaya, maingon ngang matag tawo nakadawa sa gasa, bisan man ialagad kini sa usa ug usa, ingon nga maayong mga piniyalan sa nagkalain-lain nga grasya sa Diyos. I think you could say what they said in the other verse for manifold temptation. I think you could say nagkalain-lain nga matang sa grasya. Different types of grace for different types of situations. Title of my message tonight is Manifold Grace for Manifold Temptations. Manifold grace for manifold temptations. Nagkalain-laing nga grasya alang sa lain-laing nga mga pagsulay. And what a great truth. I want to show you one more passage. Go with me to 2 Corinthians chapter 12. I kind of forgot. 2 Corinthians chapter 12, we're going to read a famous story from the life of Paul. 2 Corinthians chapter 12 verse 7. 2 Corinthians chapter 12, verse 7. Kunana say amen? Amen? And lest I should be exalted above measure through the abundance of the revelations, that there was given to me a thorn in the flesh, the messenger of Satan to buffet me, lest I should be exalted above measure. For this thing I besought the Lord thrice, that it might depart from me. And he said unto me, My grace is sufficient for thee. For my strength is made perfect in weakness. Most gladly, therefore, will I rather glory in my infirmities, that the power of Christ may rest upon me. I'm just going to read that verse 9 in Visaya. Ug siya miingon ngari kanako, ang akong grasya paigo alang kanimo. Kaya ang akong kusog gihimo nga hingpit diha sa kahuyang busa. Sa labing ka malipayon ako hinoon, magahimaya sa akong kaluyahon. Aron ang gahom ni Kristo magpabilin nganhi kanako. Manifold grace for manifold temptations. Magampon ita, dayon ko mo makalingkod para sa mensahe karon. Heavenly Father, would you please bless the message this evening? Would you fill me with your Spirit as I preach it? Would you strengthen me? Would you give me a clear mind? Would you keep my blood sugars level? Lord God, you know I'm a little tired, and I need your help. I pray, Father, you'd fill me with your Spirit. I pray to be with every person here who's tired tonight.
Pray, Lord, you give an alert mind. And Lord, I just pray, God, you'd encourage our hearts tonight as we continue to serve you. We love you, Lord. Bless us, we pray. In Jesus' name, amen. Pwede ka mo maglingkod. A couple of weeks nilabay, nagbasa ko sa 1 Peter. I think I started with Hebrews and read all the way to Jude for this month. Ug sa diyan niabot ko sa chapter 4 na nadani akong attention ngadto sa pulong manifold. Manifold grace. Ug naghunahuna ko, I think bago pa ko nakita ng pulong manifold sa 1 Peter pod, pero naganeham. I was hoping you'd make it. Welcome, sir. And he sneaks in while I'm praying. I look up, wait. But manifold. Ako naghunahuna, I think nakakita ko niya ng pulong sa 1 Peter pod, pero nagastory kabayan sa mga pagsulay, sa mga kalisod. So I went back to chapter 1 and I looked. Sure enough, there it was. Let's go back and look at verse 6 again. 1 Peter chapter 1, verse 6. We're going to come back to chapter 4 in just a minute. 1 Peter chapter 1, verse 6, wherein ye greatly rejoice, talking about our confidence and our salvation in Christ, wherein ye greatly rejoice, though now for a season, if need be, ye are in heaviness through manifold temptations. Di ini kamo nagakalipay sa hilabihan, bisan nga karon alang sa us ka panahon kung gikinahanglan man, kamo anaa sa kasubo. That's the word heaviness. That is a correct translation. Tungod sa mga nagkalain-lain nga matang sa mga pagsulay. And then in 1 Peter chapter 4 verse 10 we see that we are stewards of the manifold grace of God. Nagkalain-laing nga grasya sa Diyos. Ang pulong manifold, I find a marker here, and you know what? I think I'm going to change my batteries because they're going to die in the middle of the service. So I'm going to change these batteries here real quick. Wifey, can you come here real quick and write the word manifold for me on the board? Write the word manifold in big letters near the top while I'm getting my microphone changed out here. Once I pasabot sa pulong manifold, not manifest, that's very different. Manifest means dayag. It can be clearly seen. Klaro nga man makitaan. But manifold is very different. Salamat, wife. You just put it right there. Unsay pasabot sa pulong manifold. Ang pulong manifold, makitaan sa Biblia 8 times na lang. Og duha ka panahon, 2 of those 8 are here in 1 Peter. Let me give you a simple illustration to help you understand this word. But first, let me break it down. The word manifold literally means many, as in daghan, and fold, as in pilo. Pilo nga daghan. Many fold. It is in the Bible, the word fold is a mathematical term. And sa pagka-translate sa Visayang Biblia, gigamit po ang pulong pilo. But it is a mathematical term. Go with me to Genesis chapter 26, verse 12, and we'll see an illustration of the word fold in the Bible. The word fold means, are you ready? The word fold properly means multiply. Multiply. Kinsa dere mga students sa high school og nahigugma gyud ka sa multiplication. Ay, labaw pa nahigugma gyud mo sa division, di ba? Okay, basin dili. But you know what multiply means, right? 2 times 2 equals 4. And 2 plus 2 equals 4, right? So 3 plus 3 equals 6, and 3 times 3 equals 6. Oh, no, dili ra. Dili ra. All right.
Genesis chapter 26, verse 12. Genesis chapter 26, verse 12. Then Isaac sowed in that land and received in the same year 100-fold. And the Lord blessed him. Unya si Isaac mipugas ni atong ayuta ug midawa sa maong tuig ug usa ka gatos ka pilo ug ang Ginoo mipanalangin kaniya. Si Abraham, ang amahan ni Isaac, wag yun nagtanom. Wala siya nag-settle down. Kung nagbalhin-balhin siya, na siya'y tent, na siya'y tulda, wat siya nagbalhin-balhin. But Isaac settled down. Nagdaro siya, nagtanom sa lisod. He created a farm na siya'y umahan. Dito, nining a story. And the Bible says something very interesting. He sowed in that year and received 100-fold. Sa Bisaya, usa ka gatos ka pilo. Do you know what that means? For every seed, one seed that he planted, ang iyang bunga 100 times. Saptan ninyo. So if he planted 100 seeds, that's 1,000. 100 seeds times 100 equals how much? 10,000. Kinsa na sayop kay butol ka. Kinsa na 1 million. In America, we tell blonde jokes. Kabalo mo say blonde joke kay kitang tanan kabalo mo say blonde. Ay, kini ang blonde, okay? Kini ang blonde. Padulong sa brown pero blonde gyapon. So sa US, ang common nga joke, magbinuwang mi sa mga blonde nga buto sila. So naay story. Naay 100,000 blondes nagtigom diya sa dakong Coliseum aron magpruweba sa kalibutan nga dili sila butol sama sa hunahuna sa uban. So naay usa ka unsay tawag media man ang tawag ikan sa news television station, niabot aron mag-interview sa usa ka representative sa tanan blondes, and they chose the smartest blonde in the whole Coliseum. So na one blonde nagtindog dito sa tunga, dihat sa platform, uban sa usa ka tao nag-interview kaniya, and he said, "We're gonna find out." And he said, "Okay, what is 100 times 100? Naghuna-huna siya. And she said, 100 times 100 is 1,000. He said, "No! Kamong tanan mga buto. Sama sa atong among giunahon na butol gayud kamong tanan." And all the other blondes in the entire Coliseum said, "Give her another chance. Give her another chance. Give her another chance." Sapta niyo kana? Tuguti siya magsulay pag-usab. And he said, "Okay. You can't do 100 times 100. Okay. What's 10 times 10? And she answered, 10 times 10. 1,000,000. He said, "No!" And all the other women, all the other blondes said, "Give her another chance. Give her another chance. Give her another chance." And he said, "All right, last na gyud ni. What's 2 plus 2? And she thought, 2 plus 2. 2 plus 2. She said, 2 plus 2 is 4. And all the other blondes said, "Give her another chance. Give her another chance. Give her another chance." Kay silang tanan naghunahuna na sayop siya. Kay sila wa kabalo 2 plus 2. So 100-fold means times 100. Diba? Sabtan niyo ka na. So ang pulong fold sa English Bible nagpasabot multiplication. Sa Biblia, sa Visayang Biblia, pilo, pero gyud sa English pulong fold. Now, why do we use the word fold for multiplication? Kung ako maghawid ni ini, pila ka layers. Pero kung ako magpilo,
Unsa mahitabo? Pila ka layers na? 2. Unsa mahitabo kung ako magpilo pag-usab? 3 ba? Dili. 4 kay mag-multiply. Diba? Magpilo-pilo. Diba? Kung ako magpilo pag-usab, pila ka layers na? Give her another chance. Give her another chance. Give her another chance. Magdoble kay magpilo-pilo. Diba? Watch. So karon nay nagfold, ha? So nanay 8. Diba? I'm not going to count it. All right. Let me show you one more verse that kind of illustrates this word pilo, this word fold from multiplication. 2 Samuel chapter 24 verse 3. Dari sa Genesis atong ibasa nagistorya kabahin sa bunga sayang pagpugas, pero dari sa 2 Samuel 24 na ilaing klase sa story kabahin sa pag-multiply pod. 2 Samuel chapter 24 and verse 3. Kini nga story usa ka luoy nga panahon diya sa kinabuhi ni David, nasayop yun siya. Ang diya sa balaod ni Moses, ang Diyos nagsugo, kung nanay hari diya sa nasod sa Israel, bawal ang pag-ihap sa tanan sundalo sa imong nasod. Kay, kung mag-ihap ka, magtintalan ang king nga magsalig sa kadako sa iyang army, imbis sa Ginoog, mudako na yung ulo. Pero si David, na ganahan siya mag-ihap sa tanan tao, tanan sundalo nga available para sa guba. And it wasn't God's will, it was against God's will. And in the verse we're about to read, si Joab nakiglalis ni David gamay, magsulay, mag-change sa iyang hunahuna, which is funny because kasagaran, si Joab, siya ang kalibutanhon sa iyang hunahuna, siya nga, dili siya spirituhanon. Joab was a very good general, but he wasn't spiritual like David. But this time, David was wrong and Joab was right. Let's read 2 Samuel chapter 24 and verse 3. And Joab said unto the king, Now the Lord thy God add unto the people how many soever they be, an 100-fold, and that the eyes of my Lord the king may see it. But why doth my Lord the king delight in this thing? O si Joab miingon ngato sa hari. Now I'm going to add the word unta to make this clearer. The English is implying unta. He's nang hinaot ko nga tinuod kani. That's what Joab is saying. So I'm going to add the word unta. O si Joab miingon ngato sa hari. Karon, ang Ginoo nga imong Dios unta nagdugan ngato sa katawhan, maunsa kadaghan sila, usa ka gatos kapilo. O nga ang mga mata sa akong galon ang hari makakita niini. Apan nga naman, nga ang akong galon, David, ikaw, ang akong galon, ang hari, nagakalipay diha ni ining butanga. Why did David want to know how many soldiers? Aron mudako na yung ulo. We would call it in English, it was just an ego boost. That's all it was. And God did punish him for it. It's a very strange story if you read it. Very confusing story. An usa ka book na yung ang Diyos nasuko sa tao, so siya nagpalihok ni David, but it says another place, ang Yawa. So it's a confusing story. You have to really compare all the stories. But my point is this. I want you to notice the use of 100-fold. Here's what Joab is saying. David, I don't know how many people we have. Because that's why it says there, how many soever they be. Wala kong kabalo. So, if we were doing, where did I put my thing? If we were doing algebra, kung mag-multiply ka sa algebra, dali gamiton ng X. Unsay gamiton? Mugamit ang dot, di ba? Gamiton ng dot para for algebra, kaya ang X maong letter nga gigamit para sa amount nga wala na hibaloan, di ba? So, Joab says, David, wa ko kabalo pila ka tao, naasay mo among nasod karon. So kana maong X pila ka buok, wala ta kabalo. And he says, pero unta sa Diyos nga siya mag-multiply niya na 100-fold. Did y'all get that? So he's saying, whatever the amount is,
nang hinaut ko nga ang Diyos magpilo-pilo niya na 100 times 100 times whatever it is, nindot kayo, ikaw makikita niya na. Pero nga naman ikaw ganan mag-ihap kayo. But you get the point. So what is 100 times x? Algebra students or future algebra? What is it? 100x. I can't believe I remember that. Huh? Is it a lowercase x? Oh, that's true. That's an exponent. See, there you go. I can't remember it. All right. Okay. Huh? What? All right. Brother Michael, where are you sleeping tonight? All right. But what we see here is the idea of multiplication. Fold. Matagpilo, magdoble. So ang idea sa pag-multiply. So let's go back to 1 Peter with our new understanding and look at 1 Peter chapter 1 verse 6. 1 Peter chapter 1 verse 6. So ang pulong manifold literally means many multiplications. Daghan pag-multiply. And it carries the idea of lain-laing klase. So sakto gayud ang translation nila, nagkalain-lain nga matang. That is the idea. You have many different layers of different types. Okay? Let's read it. 1 Peter chapter 1 verse 6. 1 Peter chapter 1 verse 6, wherein ye greatly rejoice, though now for a season, if need be, ye are in heaviness through manifold temptations. Diin ni ini kamo nagakalipay sa hilabihan. Bisan nga karon alang sa usa ka panahon, kung gikinahanglan man, kamo anaa sa kasubo tungod sa mga nagkalain-lain nga matang sa mga pagsulay. He's talking about rejoicing in their salvation. Can I ask you a question tonight? Naluwas ba ka? Padulong ba ka sa langit? Nalipay ba ka nga padulong ka sa langit? Oh! Pero usahay, bisan nalipay ka nga naluwas ka, kung ang mga pagsulay, when they become many-fold, patong ang mga problema. You know talking about? O kung madaghan na, and it feels like every time you pull back, napailain problema. O lain problema. Oh, nalimot ko, napod niya na. Oh, kanit pod. Oy, daghang gayud napadare. O lain pod. Layer after layer of problems. You ever been there? And what? I love the fact that God understands us. Yes, gisugot ta sa Ginoo, rejoice in the Lord, but He says right here, pero usahay kung madaghan gyud ang pagsulay, if need be, you will be in heaviness. Heaviness in English, the English Bible, literally means depression. You understand the English word depression? That is exactly what heaviness means in English. That's why they translate it as kasubo. But depression is stronger than kasubo. Depression is a sorrow that is crushing you. Usa ka kasubo nga nagduot gyud kanima, nagbati ka, di kaya nako bisan unsa pay lain. That's depression. Are you listening? And God said, kabalo ko, si Peter nagingon sa mga tao na luwas, kabalo ko nga nagkalipay gyud mo sa inyong kaluwasan, pero ay daghang mga pagsulay miabot na. Ug usahay bisan nalipay ka kabayan sa imong kaluwasan, ma-depress na ka diya sa panahon sa lain-laing klase sa pagsulay. Aren't you glad God understands us? Can I ask you a question? Have you ever experienced a time of manifold temptations?
Daghang pilo, patong, mga pagsulay. You ever been there? Where it just feels like magdoble, pag-usab. And it feels like no matter where you look, matag lugar na pailain, gidugang na. Have you ever been in heaviness because of manifold temptations? Nag-experience pa ka niya ng panahon nga naguol gayud ang imong kalag tungod sa kadaghan sa pagsulay nga just you know what I'm talking about? Have you ever experienced so many burdens at the same time that you literally feel physically weak? The Bible talks about the shoulders that are stooped. Naluya ka sa imong panglawas gyud tungod sa kabugat-on diha sa imong kasing-kasing. You know what I'm talking about? That's what he's talking about right here. Manifold trials. Daghang layers. We've all felt that way. Listen to me very carefully tonight. When you feel that crushing burden, nagbati ka, di, Ginoo, di kaya na ako bisan unsa palain butang. When you feel that, when it just seems like every day mapilo pag-usab, listen to me. What you need is grace. Ang imong gikinahanglan mao ang grasya. Paminaw na ko karon, you don't need man's pity. You need God's grace. Dali ka kinahanglan sa kaluoy sa tao, kinahanglan ka sa grasya sa Diyos. Paminaw na ko, kung na 10 million people mag-comment sa imong Facebook post, oh, naluoy minimo, kanadali mo tabang sa kasakitan sa imong kalag. Sakit kiapon. You don't need man's wisdom. You need God's grace. Dali ka kinahanglan sa mga kasulbaran sa tao, kinahanglan ka sa grasya sa Diyos. Samtang ako nagbasa sa 1 Peter, whenever it was, 1 or 2 weeks nilabay, ang Diyos ni pagkita ka na ako sa nindo ng kamatuoran. Go back with me to 1 Peter chapter 4 and verse 10. 1 Peter chapter 4 and verse 10. Kunana, say amen. As every man hath received the gift, even so minister the same one to another as good stewards of the manifold grace of God. Maingon nga ang matag tao na kadaot sa gasa, bisan man ialagad kini sa usa-usa, ingon nga maayong mga piniyalan sa nagkalain-laing nga grasya sa Diyos. Tinuod gyud. Naay mga panahon sa tanan natong mga kinabuhi nga mga pagsulay mudanga kanimo diya sa layers. Manifold. Pero kinang kamatuoran ang Diyos nagpakita nako karong simana or whenever I read this. Watch now. God says, for each fold, every new layer of trials, matag lain-laing klase sa pagsulay, napod uska layer sa grasya sa Diyos. Kung madoble na ang pagsulay, madoble pod ang grasya. Og naay mga layers nga dili masabtan nimo, paminaw nako, naay mga layers sa grasya sa Diyos nga di gyud masabtan nimo hangtod kinahanglanon na. The trial comes. Uy! Grabe kayo karon. Hold on. Nakoy dugang pang layer sa grasya wa pa nakitaan nimo.
Ako magdugang og grasya para sa imong manifold trials na manifold grasya. Watch me now, every new layer of trials, for every new layer of trials, God has a new layer of grace. Alang sa matag bagong layer sa pagsulay, ang Diyos na ay uskabagong layer sa grasya alang niyana nga pagsulay. Turn to James chapter 4. James chapter 4, nag-istorya kabayan sa atong guba batok sa atong tulo ka kaaway dari sa atong kinabuhi dari. Una na ang kalibutan, dayon ang unod, ang atong natural nga kinaiya, ug ang yawa na tay tulo ka kaaway nining kinabuhiya sa kalibutan. Verse 4, James 4, verse 4 talks about the world. Verse 5 talks about the spirit of our old nature. It does not mean ang atong bagong nature. Dili ka na nga klase sa spirito. Dari nag-istorya kabayan sa atong natural nga kadalo sa salud. The spirit of the natural man. That's in verse 5. And then verse 7 talks about our enemy, the devil. Resist the devil and he will flee from you. But in the middle of all of that, unsa atong makitaan sa verse 6. Tanaw ang verse 6. Diya sa guba, batok sa kalibutan, batok sa unod, batok sa yawa, unsa makitaan na to? But he giveth more grace. Wherefore he saith, God resisteth the proud, but giveth grace unto the humble. Apan siya nagahatag og dugang grasya. Kung idugang ang pagsulay, ang Diyos mo dugang sa grasya. Tungod ni ini siya nagiingon, ang Diyos nagabatok sa mapagarbohon, apan nagahatag og grasya ngadto sa mapaubsanon. In the constant battle we face against the world, the flesh, and the devil, what does God do? He gives us more grace. Muhatag siya kanato og dugang pang grasya. Bagong pagsulay, bagong grasya. Manifold temptation, daghang yun. Pero sa matag pagpilo, ang Diyos musulti, oy, andam ko para ninidaan. Ako po na'y dugang pang layer sa grasya. For every new layer of struggle, God has a new layer of grace to help us. What is grace? Normally, mag-focus ta sa grasya kung mag-istorya ta kabayan sa kaluwasan. And that's not wrong. Pero paminaw. Ang grasya, dili mo, what's the word? Mohunong human sa kaluwasan? Dali mo tapos ang kaluwasan ng sinugdahan ra sa grasya sa Ginoo. What is grace? Here's grace. I know we call it unmerited favor, but nobody knows what that means. What is grace? Grace is God's supernatural help for every situation that arises in our lives. And the word grace means we don't deserve it. That's the unmerited. Unmerited means dili kaangayan sa grasya. Kanang pasabot sa grasya. Pero ang grasya, dili para sa kaluwasan lang. Ang grasya para sa matag kalisod, matag guba, matag problema nga muda nga sa atong kinabuhi. Grace is the supernatural help. Super means labaw, and natural means natural. So, labaw sa atong natural nga abilidad na ay grasya, na ay gahom gikan sa Diyos aron mutawang kanato. That's grace. Kung napuno imong kaalag sa kagubol, unsay imong kinahanglan aron magpadayon? Grasya. Ang grasya mao ang mohatod sa kalinaw. Are you listening? Ang grasya ang modala sa kahupay. You need grace. We don't deserve it, pero ang Diyos kanahan mohatag. For every new layer of trials, God has another layer of grace.
Alang sa matag bagong layer sa pagsulay nga mudanga sa atong kinabuhi, ang Diyos mo tanyag og dugang pang layer sa grasya. He giveth more grace. Siya nagahatag og dugang pang grasya. But Pastor Mike, how much grace can God give me? I don't know how to ask that question. I forgot to ask Gillette. How much grace? That's not pila, is it? It's not pila. Diba? Wala mo kabalo. How much grace? I don't know how to say it. I'm sorry, but you understand. How much grace can God give me? Let's go back to our third text verse, 2 Corinthians chapter 12, verse 9. 2 Corinthians chapter 12, verse 9. We'll only read the first couple phrases. 2 Corinthians chapter 12, verse 9. 2 Corinthians chapter 12, verse 9. Kunanas, amen? Amen. And he said unto me, my grace is sufficient for thee. Ug siya miingon ngari kanako, ang akong grasya paigo alang kanimo. Si Paul nagaampo ginopalihog. Kuha kini nga problema gikan sa akong panglawas. We don't know what it was, but he calls it a thorn in the flesh. Na ay problema siyang panglawas ug para kaniya kana nga problema nagpugong kaniya gikan sa pagkabot sa iyang mahimo alang sa Ginoo. He felt like, Ginoo, kung ikaw mo kuha nini nga problema gikan sa akong lawhas, mas mayog gyud akong pagpangalagad kanimo, mas epektibo, Ginoo palihog. He said 3 times nagampo ko kung Diyos nagtubag. Ayaw na lang. Ang akong grasya paigo na. Dili ka kinahanglan ako mutangtang sa imong problema, kinahanglan ka sa akong grasya aron na kay kalinaw diha sa problema. Aron na'y kahupay diha sa kasakit. Ang akong grasya paigo alang kanimo. Kung ikaw mag-atubang sa manifold temptations, how much grace will God give you? Exactly what you need. Kana gayud nga imong gikinahanglan paigo man. You listen to me tonight. Listen to me. God knows exactly what you need. And His grace is always enough. Ang Diyos ang nahibalo kung unsa imong gikinahanglan. Paminaw, ikaw dili. You don't know what you need. Ang Diyos ang nahibalo kung unsay maayo. Ug tungod kabalo siya unsang gikinahanglan, ang iyang grasya kanunay paigo. That is why we have 1 Corinthians 10:13 in the Bible. Without God's promise of sufficient grace, 1 Corinthians 10:13 doesn't work. Turn with me to 1 Corinthians chapter 10, verse 13. 1 Corinthians chapter 10, verse 13. Here the word tempted is translated as pagatintalon. Para nako, pwede tintal, pwede pud pagsulay. So they chose tintal. 1 Corinthians chapter 10, verse 13. Kunanas, amen. There hath no temptation taken you, but such as is common to man. But God is faithful, who will not suffer you to be tempted above that ye are able, but will with the temptation also make a way to escape, that ye may be able to bear it. Para nako, kini nga verse mag-apply sa pagtintal gyud para sa sala o para sa mga panahon sa pagsulay. Pareho gayud ang kamatuoran. Walay pagtintal nga nakaabot kaninyo, gawas niya ng common nga to sa tao. Wag yun ka nag-experience sa pagsulay nga unique man. Wala laing tao sama sa akwa. Ang tanan pagsulay, common dari sa kalibutan.
Oh, Pastor Mike, wa ko kaila ni bisang kinsa laing nga naay nga problema sama sa akwa. Kay wa ka kaila sa tanan tao sa kalibutan. How many people do you know? Out of 8 billion. Pipila gyud. There no, walay pagtintal nga nakaabot kaninyo gawas niya ng kumen ngadto sa tao. Parang Diyos matinumanon. Watch this phrase. Kinsa dili mo tugo kaninyo nga pagtintalon, para nako pagatintalon, labaw sa inyong maarangan. Sabta niyong pulong maarangan, meaning kaya nimo? Unsaon nga ang Diyos makasaad, nga walay pagsulay mudangat kanimo nga di nimo kaya, tungod kay ang iyang grasya kanunay paigo man. That's why. Tungod sa grasya. Gawa sa grasya. Dali tinuod ang 1 Corinthians 10:13. Pero kung naay grasya, lahi ang tanan. Mga iro, walay grasya. Karong gabi padulong silang tanan sa impyerno. Paminaw na ko karon. Watch now. Nabagay manifold trials. Ako'y mayong balita. Napod manifold grace. Layer for layer. Nag-translate ko sa song Dugay Na. Sa English kitawag, He giveth more grace. Gikan sa James 4, akong gibasa ganiya. O ganiyang hapon, I knew God wanted me to preach on this topic, and so naglanta ko sa translation, nag-update ko sa translation. I want you to listen to the lyrics very carefully. Nining anindo nga song. I'm going to try to sing it in Visayan. We'll see how it goes. I'm trying to remember the tune. Ruth, it just left me. All right, here we go. Kon mabugat na ang atong kasulayan, mohatag na siya sa dugang panggrasya. Kon mo daghan na ang atong kasakitan, mo padaghan siya sa kalinaw niya. O ang pagkadako sa grasyas Diyos nato, wala pa nasayri sa tawos yuta. Kay gikans iyang grasyang way kinatuban, atong Diyos mohatag ug mohatag pa. Kundi nato mahimo ang paglahutay, kung ang atoang kusog mahuron na sa kinatuban sa tanan natong gahom, kana sinugdanan lang sa grasya niya. Ayaw kahadlok nga imong kinahanglan, molabaw pa man sa grasyas Ginoo. Dako ang kasin-kasin niya og tinguha, nga mo atiman sa matag kulang mo. O ang pagkadako sa grasyas Diyos nato, wala pa nasayri sa tawos yuta. Kay gikans iyang grasyang way kinatuban, atong Diyos
mohatag ug mohatag pa. Pwede ba kumangutana ni mo karon? Pwede ba kumangutana? Kinahanglan ba ka sa grasya karong gabi? Nahurot na ba ang imong kusog niining mga guba? Nagkabot na ka sa kinatuban sa imong gahon? Kanang sinugdanan sa iyang grasya. Ang iyang grasya paigo, pero paminaw nga ko karon, ang grasya kinahanglan ang konon. Turn with me to Hebrews chapter 4, verse 15. Hebrews chapter 4, verse 15. Hebrews chapter 4, verse 15. Samtang ka mo mag-turn na kwekwaon ka jud. Hebrews chapter 4, verse 15. Kunana sa amen? For we have not an high priest which cannot be touched with the feeling of our infirmities. Si Kristo ang atong high priest. And it says, we have not an high priest which cannot be touched. That means we have a high priest that can be touched. Matandog gayud siya sa atong mga feelings sa kasakitan ug kalisod. For we have not an high priest which cannot be touched with the feeling of our infirmities, but was in all points tempted like as we are, yet without sin. Let us, therefore, come boldly under the throne of grace, that we may obtain mercy and find grace to help when in time of need. Kay kita, walay labaw nga pari nga dili matandog sa pagbati sa atong mga kahuyang. Apan sa tanan bahing gitintal sama kanato, apan walay sala. Busa, moduol kita nga maisugon ngadto sa trono sa grasya. Aron kita makaangkon og kaluoy ug makakaplag og grasya nga makatabang sa panahon sa panginahanglan. Ang grasya, paminaw na. Ang grasya nga gikinahanglan nimo karon nagahula kanimo diha sa trono sa atong Dios. Kini ang akong scratch paper gikan sa opisina. Kung kini ang grasya sa Dios, magpakaroon ingnon ta nga kini diri ang trono sa Dios. Kita ang mga anak sa Dios na katungod pinaagi ni Kristo nga moduo sa iyang trono bisan kanusa og maghangyo sa grasya para sa atong mga sulay nining kinabuhiya. Minaw nako. Walay kulang sa grasya. Walay kulang sa grasya. Paigo man para sa tanan atong pagsulay, it's not close. Minor na. Ang pinakadakong kausikan sa pagkakristohanon, mao ang grasya sa Dios nga gipasagdan sa mga taong nanginahanglang gayud. Kay dilita mo duo sa trono diha sa panahon sa kalisod. The last 8 days, daghang pagwali kabayan sa pagampo. Last Wednesday night, niaging Domingo sa hapon pag-usab o karon pag-usab. Do you think maybe God is trying to convince us to pray? Is it possible, Christian, nga ang rason ng Diyos mutugot ni ini kay nagsulay siya mudani kanimo sa iyang trono? Many times ang Diyos nahibalo
ang akong mga anak, dili mo duol ka na ako hangtod na daghang problema. So ako mo tuwa na daghang problema. Not always. But let's just be honest. Often. So I ask you, do you need grace? It's here. You just have to spend enough time at the throne to get what you need. I want to hit every head bowed, every eye closed.